hinay-hinay og dawat nga wala na ka anang kalibutan na, pero nasayod ko na naka sa kalauban na nimo ang Ginoo, bikan kay maayo kang tao pa. Lo dili mangid ka pa nga naga duol kayo sa mga istorya sa mga pulong sa Biblia, pero pa ang imuhang ginabuhat sa imong isig kaingon mo'y nakita sa Ginoo nga diha ka maayo nga makig abi-abi sa imong isig kaingon. Makig-abi ka sa imong isig kaingon, mausab ang gibuhat nimo sa Ginoo pa, ikahimutan ka sa Ginoo pa. Mao ni pa nga kalit lang kaayo pa, pero magpasalamat na lang pud mi sa Ginoo kay wala gid niya gipaantos og dugay. Sakit niya sa amo ang tanan jud, kay biglaan jud labi na ko diri nga naa ako sa layo. At pa isa lang yun ang nagpaisog sa ako ang gibati ako diri perbinte nga ipadayon nako ang tanan nimo ang gitudlo sa ako ug ang imuhang pagkamaayo ako nang padayonon pa. Salamat sa guidance sa matag higayon nga manawag ka sa ako wa kay laing ipang istorya sa ako kamusta ko og mag-iyon ta perminti nga padayon lang kay nay kasulbaran ng tanan. Salamat niya sa tanan o kung naghandom nga pagkahuman aning tanan nga mahimong hapsay lang yun ang tanan kay mao pod ang gusto ni Papa. Salamat niya sa inyong tanan. God bless you all.